Good morning guys! Happy Sunday! Nagyapog sa ninang tiri na. Isuot na ni motor mo simba? Mo simba mi guys, ang gidas tiri. Gabi kay nagcolor-color ko sa ang kamot. Blue. Ikaw ray color. Grabe hanapod ka. Pag-practice ra diha. Color-color kay apikin ako kaadyo. Hinlo pa bitaw na. Ang ira man na imo hinluan ug naanay mga ingrown. Gusto ka mag-change og color. Ikaw ray change. Pag-ilis na ra to. Doon kapit-kapit. Nagkuhat na raming undoy guys. Siguro magkilay, siguro po kugamay kay gang kilay na nipis na anza magkuhat po kugamay na lipstick. Ikaw ra. Sige lang magsalig, magminjo na ko. Ako kaya po yung suguon. Alam mo pa ka na minjo. Na. Ay na pa. Sabi na, luslos. Daro ya pa ila dilaron ta da already ka mag-practice. Bahala kasi mo kinabuhi. Mura ka kilay dahil kwak-kwak. Yan na nas kuya undoy yan. Gubutag mo sa nina. Tiri asa pa na ipamutang. Sana na. Ako sa una mangilay, sunod na ka. Hoy, Teresita. Ang daghanap sa nina, asa na ni mo hatod. Di! Nagkasaw sa gula ka, nagkadanza, napit ka nanay. Ano na ba nang aramang daghanak ka? Adyo ang raman tadanig na maligdaw ko yung upay. Nabawa lang ni ang langgan. Yak. Muna kasi giglug-lug. Di, agbatang nga nag-arios. Hapit mag-election guys. Vote wisely. Ako di ko mag-endorso o politiko pero piliato ninjong sa inyong tanaw nga maoy makatabang sa ato ang nasud. Aguban adto mo pag itak-itak sa inyong mga amigo og lain sa presidente. Kailan lain man tag opinion. Bahala gayon lain tag presidente basta kay di ta pareho uyab. Kay gusto mo magpareho mag presidente na. Mag-away man mo. Ilabay ta dire. O, ilabay. Hani ba ning kuanas kilay buong magbilahan? Ano ta dang? Bangbog mo nga. Bilak. Imo na lang kung maestra. Na. Siya naghatag na. Saran. Salamat tayo sa mga naghatag sa among mga bagay. Mura pa may mga Kuan man eh. social tanawon ba? Coach, gihatag na ni Ate J. G. Hala. Ang atong mga bagay, puro hinatag, pero lagni tanan. Maraming mura magog maestra. Madyo, noon. Sa mo ko daw lesson plan. Pagdagli, bro. Salamat sa mga tighatag sa among mga bag. Di namin makapalit bag, kaya namin mga hinatag. Nibangan ng bukay, di mo ko ganahan. Si tawag na pinawungwung. Kaya ang motor, sakay pa magmotor. Pero natay, puro wheel siguro. Pwede ragbuhok og lugayon, kaya di man magkalab-kalab. Gabot sa simbahan, di ka magbangan, nagbuhok niyo, mura nagikan ka na malbal. Gamitan niya nato guys, natag natin J, nga bronzer and highlighter. Hala og white foundation, basta na i-contour. Ako bahala ko kilay basta ka ng lipstick. Ako di mo kumang lipstick, bahala with lipstick, basta na i-contour. Ako kailan ng kontur, sila ng kontur. Kami kontur, nasa ng kontur. No, ma-shape. Dari ko nana. Ano, dahil man tag-taste. Okay ba? Butang. Lipstick ra good gamay mito kag naong. Ako kay bukod dun kog naong. Arong ang naong Neutral. ma-neutral. Tuloy mawa ng bakod. Illusion ra. Da illusion ko nga na ilon. Illusion ra na ay illusion. Panan oras tao. Now to my very last breath. Baka sa rubi? It's the I cherish. Ano ba? Baka sa ri. Di ko pwede mamakpakog nga na kay bong veneers na tingipon, maputol. Pero hingipon, mapangag na ko ni kasal. Buang ka ba si pagtuon man ilaga? May gunting dana. Ha? Nato dana. Nang naong gara magkabraw, nagimor ka puti. Ah, gata na lang nga bagtan. Look at my hands and my face. It's just equal. Yours, because you always swim in the ocean. Wala. Wala gagapon, nabubintahan na gamay. Pero sa una guys, putian dyan ko kaadyo. Putian dyan ko kaadyo sa una. Daot naman yung panit. Darhin na kayo. Sige na magpangamuti. Maputi tas Manila. Pangahoy. Di, putian man dyan maginit-init. Basta di tamatos Manila. Basta dan nirasbay magpudyo ra. Ijod maitim. Nasa ba, puti. Balay ko nga musiram kong laro-laro. Yun dyan. Anis ka kaujan, mga huy, muti, magtanong, magarden, puti di ay. Tumadyo na lamang gani, kaya di po kaadyo yung garang ito, marag napad siya pa yung kulor nga marag punha-punha gamay. Iparas usada na nga marag dyan, ganino. Tagiraman ba, hamis mo po siya.
Aga ko puti-puti lagi gamay pero adaghan naman po kog bugas. Bugasin man ko. Si Jay ito man tere, murina. Pero hamis na ungoy bugas. Kay na may bugas-bugas na isa, duha. Pero di pa di gardaghan na kaadyo. Magsinaw magang naw, bro. Nga naman eh, magsinaw man. Nang-apply man ka. Kaya kung di para pa sinaw, pi. Uy, nang uspak pa gani. Ako di ko koy time. Pagwa para siguro ko sunod adlaw. Kanang padung kasal arong magsinaw-sinaw pag ang ato. Nai-emo dyan po para pa sinaw. Wala ginagamita kay oras. Excuse me, I'm so full. Yan saan naman eh, nagsinaw man. Diyan sa man nimo nga mulaplapan. Mga ganyan isa. Hani man sanina ti ara man naghana ka adyo. Ipang putos-putos. Di pala ram na diha. Ano man ang aram nang naghana dayon sa man ipang Ay, santag. kaya mo nito kagawon. Gawon bitaw kay tinuod man na daghana. Ingon nga, nagrarapat yung nga hindi kayo maayo sa bahay mo. Ay sus, daroy buot ba mo? Kung may pudyo na hindi kayo maayo sa bahay mo. Kamo ba rin magpudyo? Madyo, malipay pa ko magtanaw ni mo bang ayos kasi mo kagalingon. Kaysa iasar ni mga tanan, ano lang dauban ng kiladya. Sugod pa dyan sa unas, nakamuog pangilay ko. Sus, ako nagsitig kilay sa mong kilay. Di mag-practice. A few moments later. Hi guys! Di ka namin simbahan. Kami tiri man ni simba. Nabot na guys, agahang gi-order nga. Free gown attire. Inig pictorial na ito bridesmaid o aho. Ako kaya ba mo ba ni? Ito man siguro ni. Masa siguro daw mo ba ni? Kaya daghan mo ko order nampoy panglaki pero ag una lang gi-order pambadi man so mauna siguro ni. Unahan na taring gamay agaho man ni. Kanay mo ani gaho murag robe ba siya? Nanaw na to okay ba? Wow. May color, para kurtina. Saharay. Di ay sa guys, kaya hangin sukod guys. Kung ano siya mauni ag. Ano ba itong picture ba te? Nga di pa magkaon. Gabuntag. Hindi kayo nakaligo. Yan ako nung hay. Ano po magkani? Ano ka ikot-ikutan? Di na ba kumain mo ba? Uy, okay ra. Uy, kita yung ano. Di po kaso? Di oy? Ang Bantay tasa? ka. Ang tasa na. Ang sapa ba nila? Say, ha, nice. Namahaw na mo? Ang satay? Namahaw na ba mo? Dugay magaling sud. Ito. Nice kadto guys. Charot. Marang isuot nga na guys. Jag mga bridesmaid o maid of honor dadari. Iso ko dagi mo ter, iso ko dagi mo. Okay ra man si so. Ala ka nice kadto guys. At tangira mo ninyo pohon guys, among picture pohon. Wa ko kay ba og mugawas man na si dadjon or pila ka adlaw pa pud. Yes, ma'am. Das lulabiti dari nagtapok ko karon nang aliwaro sa atong background. Kaya paning ipa-plansa ni. Ipa-plansa ni na di. Nagniwang na kabi kay nasakit ka di man kuno kami inom og tambaw. Ako na kasalbi, passport mo ka. Og masakit kinahanglan mo inom tambaw ha. Di magpabudjag kay tanaw na imong naong nang gamasa isa lang magkapugnit. Maadyo, inom sa pagbaytanin karon di jud madaot. Ay ikaw masakit ka di ka mag-inom. Ganahan ko guys, ahaning order sa Lazada at presyo dani. Mapupila ni. 314 apil ng shipping fee. Kalimot mo kung mga 200 ka po. Excuse me baby, upo na, upo. Kani para ni sa bridesmaid o grooms. Di ni groomsmaid. Kini para sa bridesmaid o maid of honor. Ay nga ni color sa bridesmaid. Hala, para sa pictorial, nailing magtilang o mag trapo. Nagambot magod. Oh, bridesmaid. Galing naman na mga nana. Okay ra mo pag bridesmaid. Di maka bridesmaid kuan man ka usher. Hama ka sabi ang suot. Diyan na hapang ang pangitaan nagto. Hama para may dokunor. Paghuwat. Liwaro sa ni mga tawhanan ni. Ani mo ni para sa bridesmaid. Okay ra ko. Isa sa sangit ko no kompleto ba ni? Duha. Ulo. Upat. Uy, mansa. Dahil puling ka upat.
5, 6, 7, 8. Sakto. Kari mo isa medyo honor. Sana ulay color. Asa ka tingin pasukod ni Terry? Ganahan. Kaya sa tingin pasukod ni Terry, ugon sa ko. Kasi mayroon ko pag-ilis. Gilis sa lang. Ha, sabi na dali. Ang gawin na lahi. Sidit mo. Lahi ka nag-imo kay medyo honor ka. Ano mailan nga medyo honor ka, madugani pinangga ka na. Asa mo na dapat i-picture? Isukod sa. Isukod sa. Hawa sa diha paghubo sa dito. Kaya kay mamarit sa ako. Asa na sa isukod? Lagi? Marit sa bridesmaid. Kay shades of blue man lagi ta. Asa na makala mo lang ko na ka? Oy, ho, isa. Wapagani na piti ka bukuha. Oh, higda sa. Higda sa la. Si. Ana na, tagay gunlan. Pero maka kuan si Zah. Maway sa ini. Ano ni biyahe to, ini tapos uyab ni Lulabiti dito sagna, napay energy. Kaya di na makapaway, nagtapos uyab dito, may uyab nga baka nagkaluja man kalab. Nga na la. So kung di na nakapabalikan dali. Kaya wala ka mo kuha na. Ayubi, ayubi. 8 only. Dito dyan na lang mga kaya. Cute lagi ka binig sa. Isukod ko ka bibi ay. Mandalibi. Di man lagi tag as floor. Kuan ra ni bib naman sa pag-input. Lahi ka na pag pictorial na. Ano ni? Pictorial. Then so to Alexis sa kasama ni Mami para may ang isukod. Di ka mag-init-init sunod adlaw ba? Kini ka sa ni Mami may di na ka mag-aan. Ahin mo sana. Saha kaya to. Sabi ha ba ni Lapit? Nasi sa pikas. Asa man napako? Di sanina ni. Lagi mo lang hindi mo na buwan. Binabali. Kare may atubangan. Ajo pagkuan ba basing maglain ka bi ha? Inigpaso, magtinarang ha. Hindi mag-sukso. Japo mo magtipas ka ha. Isa man dyan kalaban, si Kim Kim. Buwas kim pag gamay pag ajo magtipas-tipas ko. Kim ka tuog. Isa kalaban. Si Aliana, mutipas magkapon na. Nga na, sinina. Sige na, has bibe. Talaan ka cute lagi kami. Mamik-upan po na dang. Talikod. Dapat sila yung make-up dang. Sige Naapo na. dag mga apil sa sentoral. Ang sandal na rin kong palitan na blue food. Sige na. Nga ni pa karakas iya po no. Grabe. Sa ragdag! Asa ni? Ayaw ka na, Ayaw ka na kay makahuling nawa na kay sanina na yung gikaon na. Sana mo kakilaga. O si Aliana po, Dalian. Excited ka be? Angay, ramay na. Pas-nipas mo ito siya. Bisa kaya pagpangitawag ka Aliana. Talikod. Talikod. Sa grabe. Flower girl o. Wow. Sakto po. Leksianin, sakto. Kag-Aliana, sakto kasi. Talikod. Sa grabe ko. Ato mo doon si ka para mo picturean doon ha. Ato mo to. Pisulan mo lang. Sa gas katong picturean po. Siya. Be, pagbaklay ko na mo be. Lakaw ko na mo doon pa doon na ho. Kasi nahinig lang ka. Japon magigukod mo ha. Di mo magukod ha. Practice on be. Dato gikan ni Lulabit eh. Smile kaya na ay. Naghatag sa buwak ha. Smile nga na ha. Mga gwapa. Okay. Kaya smiling piece ka. Jo. Marag aping ukon. Kaya Linig ito mo. nikabutan na ito simbahan. Murut. Yan suwat ang dalingan para inig abot sa adlaw. Dito na. Patong di kasal ka lang. Excited ka lang. Excited. Smile. Excited na kaslo nun. Excited nga marag gulba. Ani pahingan lang daan guys kani kay arong dito na inig. Abot sa adlaw dito na naman sa kuha sa asailangan. Okay na guys, napak na guys, ana pang isuwat tagngan kay arong di na magpinunitay ug kinsa tong nakasuwat ngan mao imo tagida.